matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pitsa 11 ning buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Noni B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, LGU Iligan muhost sa unang Hulagway Mindanao Business Analytics and AI Summit. LGU Iligan top 2 sa pinakadaghan nga nag-download sa eGov app sa Region 10. Iligan City Administrator Manubag napili nga National Director sa NICP. Sa kauluhan, Senate Ethics Committee giawhagan nga imbestigahan si Marcolita kalabot sa campaign donations ni atong 2025 nga elections. Ang Ombudsman Remulla planong magmugna og Ombudsman Marshal. Mas daghan pang DPWH sa personnel nakatakdang ipailalom sa preventive suspension. Balita sa gawa sa nasod, Japan plano nga iduso ang pagpatuman og full insurance coverage ngadto sa magastos sa child delivery. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Ethiopia nakatagamtam og mga pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gibutyag ni Darwin Manubag, City Administrator, nga ang Iligan City maoy muhost sa unang Hulagway Mindanao Business Analytics o AI Summit karong Disyembre 16 o 17 sa Robinsons Mall, Iligan. Gipasalamatan ni Administrator Manubag ang mga naglihok nini, ilabi na ang Center for Digital Iligan Innovation and Sustainability nga maoy naglabi og naningkamot nga makuha ang 2 million pesos grant nga gamiton sa maong kalihukan pinagi sa Tatak Pinoy Fund sa Department of Trade and Industry. Lakip usab sa naglihok ang MSU IIT, Fab Lab ug Artificial Intelligence Associations of the Philippines. Lauman nga ang national speakers, AI exhibits ug robotics showcases sa maong event. Giawhag usab niya ang mga empleyado sa syudad nga pahimuslan ang paggamit sa artificial intelligence isip kabahin sa paningkamot sa LGU nga mamahimong smarter ang pagdumala. Top number 2 sa pinakadaghan og ga-download nga og eGov application sa Google Play Store sa tibok Region 10. Ang eGov usa ka app nga diin makita og ma-access ang mga government agencies sama sa PhilHealth, Pag-ibig ug Social Security System SSS ug National Digital ID sa PhilSys. Pinaagi nini mas sayon na lang sa mga empleyado ang pagtanaw sa ilahang mga contributions sa nesgutang mga ahensya. Giawhag ni Darwin Manubag, ang City Administrator, nga ang mga department heads nga ipag-download sa mga empleyado ang application aron mapasayon ang pagtanaw sa ilang datos sa mga ahensya sa gobyerno diin sila adunay mga contribution. Napili isip National Director sa National ICT Confederation of the Philippines NICP si Iligan City Administrator Darwin Manubag. Kini atol sa NICP National ICT Summits
og General Assembly sa Taytay Rizal ni atong Nobyembre 13 ug 15 nining tuiga. Sumala pa ni Manubag nga 8 lamang ka mga lider sa tibok nasod ang napili isip ang presidente gikan sa Iloilo City. Nagpakita kini sa mas lig-on nga kolaborasyon sa nasudnong level alang sa digital transformation. Ang NICP mao ang umbrella group sa mga ICT councils sa nasod nga gilangkuban sa mga LGU, business groups og academe nga nagatinabangay sa pagpalambo sa ICT og IT BMP industry sa ilang mga lugar. Tinguha nila nga i-promote ang ICT development sa mga syudad o rehiyon. Mohatag og suporta sa digital innovation, digital governance o tech-driven nga paglambo sa ekonomiya, mag-auhag sa pagpuhunan sa digital skills o uban pang kalambuan. O karon sa balita sa kauluhan na nawagan ang election watchdog nga kontra daya og advocates of public interest law sa Senate Ethics Committee nga imbestigahan si Senador Rodante Marcolita. Human na sumala pang miangkon nga wala niya ideklara sa publiko ang kinatibuk-an niyang campaign donor o Statement of Contributions and Expenditures, susi, alang sa Mayo 2025 nga elections. Sumala pa sa reklamo ang wala pagdeklara sa campaign donations ang posibleng pagsupak sa election laws o sa ethical nga standard sa Senado. Sa record sa susi ni Marcolita, may gasto siya og 139.9 milyones pesos sa kampanya gikan apan wala gideklara niya nga wala siya nadawat nga kontribusyon o donasyon. Mainom duman nga nagpasaka usab og perjury nga kaso ang mga grupo sa ombudsman batok sa senador og nagpagawas na usab og show cause order ang Comelec aron na papanubagon siya sa sumala pay diferensya sa iyang susi og statement of assets, liabilities and net worth kon salin. Gipahayag sa Office of the Ombudsman nga plano niining mas pahugtan pa ang mga lakang sa pagpakigbatok kontra korupsyon. Sa giladla ni Ombudsman na Jesus Crispin na Buing Remulla nga 7 ka estratehiya sa gihimong 2025 Anti-Corruption Summit, isa sa plano nila ang pagbugna og Ombudsman Marshal. Sumala pa sa naaswing opisyal ang pag-umol sa naaswing klaseng enforcement arm ang tumong niining nga masiguro nga mapatuman ang trabaho o magsilbi kon na pagsilbi sa mga kamanduang ipagawa sa buhatan. Gusto usab nga masiguro sa ilusad nga Ombudsman Marshal ang proteksyon o kaluwasan sa ilang mga investigador aron walay si bisan kinsa man nga manghilabot sa tumo nga mahatod ang tinuod nga katarungan. Dugang paniyay makauban nila niini ang pipila ka mga ahensya sama sa Philippine National Police, Department of Justice, Department of Information and Communications Technology ug uban pa. Isa usab sa estratehiyang giladlan ni Ombudsman Remulla mao ang pagpahugot sa disiplina sa trabaho tungod kay nagtuo siyang angayan nga walay usikan nga oras batok sa korupsyon. Iya usab nga gihatagan og katinawan nga ang pagkalangan og kawalay aksyon mao ang naghatag og dalan aron alang sa kahiwian o korupsyon ang mupatigbabaw busa mahinungdanong adunay natapos kada adlaw. Nakatakdang ipailalom sa preventive suspension ang mas daghan pang personel sa Department of Public Works and Highways luyo sa investigasyon sa maanumalyang flood control project. Kini mao ang nahimong tubag ni DPWH Secretary Vince Dizon dihang mapangutana kalabot sa preventive suspension sa 40 ka mga DPWH personnel luyo sa padayon nga internal cleansing sa ahensya human ang mga nabulgar nga irregularidad sa mga proyekto nga pang-infrastruktura sa gobyerno. Sumala pa sa kalihim, dili sila muhunong tungod kay padayon ang ilahang internal investigation o pagpakigtambayayong sa Independent Commission for Infrastructure o bisan sa Ombudsman. Niadtong Martes, nauna nang gibulgar ni DPWH Undersecretary Ricardo Bernabe III nga nakataknang ipahigayon ang administrative proceedings batok sa 49 ka mga empleyado sa DPWH kung asa
40 kanila ang kasamtangan ng anaa sa preventive suspension. Nagpasaka na usab, sumala pa niya ang ahensya og criminal cases batok sa 63 ka mga individual ngadto sa ombudsman. O karon sa balita sa gawas sa nasod, plano nga idoso sa nasod sa Japan ang sugyot nga maghatag og full insurance coverage alang sa gasto sa delivery kon child delivery. Ang naasoy nga sugyot gitan-aw nga solusyon aron nga malikayan ang pagkahurot sa budget sa mga katawhan mahitungod sa gasto sa pagpanganak. Tungod niini masulbad ang mga solusyon nga adunay kalabutan sa gasto sa pagpanganak. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nataho ang nasod sa Ethiopia og mga kaso sa mga Kristohanon nga giloto sa mga kamot sa mga jihadist. Ang naasoy mga Kristohanon gikan sa mga Tigre, isa sa mga pinakadugay ng mga Kristohanon sa tibok Horn of Africa region. Dili lang mga jihadist apan ang mga Tigre nakataho usab og genocide ngadto sa Eritrean Defense Forces, Amhara Special Forces o Ethiopian National Defense Forces. Tungod sa naasoy nga pagpanglutos na malihog ang International Christian Concern sa Amerika aron nga ilhon ang lisod nga kaagi sa mga Kristohanon sa nasod sa Ethiopia. O karon sa kahimtang sa pagpanabanat sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay dawtang dagan sa panahon nga masinatian ang nasod apan padayon makaapektar sa kahimtang sa dagan sa panahon ang shear line sa northern section o Central Luzon. Northeast monsoon usab makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Batanes, Apayao, Abra, Ilocos Norte, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Metro Manila, ubang bahin sa nasod, ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa panahon sa kaponon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa shear line, northeast monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 o ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 6:11 o musap unya sa alas 5:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Donay B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.